CDO, pero murag di lang kayo appealing ang pangalan, no? Yung kabalo nga, niya, lamin ni sir, lamaw siya, di mo siya mo palit, murag laing mga lamaw na to, good? Siguro asa pa nila, laymaw, para medyo ano ba? Laymaw, CDO, kaya siya lamaw. Nalahi siya, itong usually may gagawin sa una katong itong pinatuyo-tuyo. Wala siya. Ano, karon kay bara siya oily. Ano? Wala siya. Di siya katumpla sa unang itong pinasabaw nga tal. Pinasabaw nga tuyo bitaw. Na. Wala siya kasukar. Yo, what's up mga Earth? Nako karon diri nakalaag sa Ayala Centrio Mall, nakamasko karon. Kaya gipay gayong karon ang Big Bang. Aha. Alright. Og karong adlaw, gusto ko makipag-meet sa akong mga dating mga kauban, mga team shutdown. Kaya gusto ko mag-reunion mi ug uban ni tulo. Kay murag dugan na miwan nagkita, and this time para naman pod lugar in fairness mga on me sa among pagkita karon, ha. Ang problema lang di ko kabalo ang asa ka sila karon, ha. Kaya ndak kung problema ani karon nagmas tanan, di ko kabalo kung kinsa na asa na sa mga itsura nila nun. Makauban na to karon si Romantico o si Master Popi, pero di ko kabalo kung asa sila karon. Asa ka ni sila, ha. Asa ka to sila nga, di mo kabalo kung uy, familiar. Excuse me. Ikaw si Master Popi? Kasi, muna nakita na ko dito, katong gwapo nga, murag Luis. Hindi, bating lang to, bating to na. Ano, yung pamilya? Excuse me. Wala, Bisayal, uy, t-shirt. Excuse me. Ikaw si Joe? Derek. Derek to the point. Ladies and gentlemen, uy, asa di mo mo? Master Popi and Joe Romantico. So that's it guys. Nakita kami. Thank you very much. Bye. Brad, kumusta brother? Kumusta? Oy, reunion. Okay. Reunion. Ay, nakoy challenge karon. Saan? Kaya siyempre, nagkita man ta, nag-reunion. Pero naikulang isa. Naikulang. Pero Pwede guys namin ni Chaka. Sorry. Dili mo. Pero naikulang na isa ko. Naikulang? Naikulang. Para makumpleto lang tiyaw. Oh, para makumpleto ng piaok ban. Piyak ba? Piyak ban. Todo guwapa. Di mo. Di mo. Si Boy Negro. Before mi mo istorya kumustahan na mo niya, lain man ni mag-storya may way pagkaon. So ano tagaan ta mo ang atong budget kay na nagpa-approve man ko ato kana nagpa-approve ka na niya. Aprobahan ba? Naaprobahan ko. Ang atong budget dili basta-basta 1.5. 500. Abi ko 1.5 each. Dili. 500. Okay. So modol ta sa mga dapat dili pariha ang atong paliton. Okay. Ha? Okay. So ato rin magbutan ay ta magmukbang dahil ng mga audience ta. Pero siguraduhan na to, Oo. nga dagko ang atong ingkib. Big bite. Big kay tawagan ni Big Bite man. Di ba? Approve to nga joke dili. Last na to. Last na lang to. Ano to usaba kay makakot. Dila 500 tayo 500. Mong financer. Wow. Hello. Grabe rin. Gidusmil magigana. Gidusmil. Apil magud siya. Apil na siya. 1.5 raw yung budget. 1.5 raw. So, gipaygayan karon ng Big Bite Northern Mindanao, gig showcase ang mga kananan so mami diri sa gawas. So muna mamalit mi ugsod ang tagsa-tagsa. Okay. Ay kalami. Abi kalami. Ako ato. Apil lang to. Ako si Charon, ako ang katong ginataan ma'am. Kapag mo ka, di ba? Natatusok ka. Isa. Siya man, siya katong sa kadlawon ba? Siyempre mo dito tagumba. Kaya mo may specialty. Siyempre. So, Oh. ikaw ta. There you go. Hoy, kalami. Kailan to tanan, ma'am? 105. 105. Wag ilang supli, ma'am, pa sa ilogi ko, ma'am.
tahan ka 5, tapos sa tahan ko ni 5. Saan gini? Muna sakto ang mathematics. Okay, good. Thank you. Oh, re. Ay, ganang ko ni Brad. Okay, kani mga sushi. Persit. Ma'am? Persit ni? Dili sir, per piece. Per piece. Tagpila ang piece. 35 ang premium, tas 20 ang classic. Pero mapani ang available Isa tanaw. So kala nga klase ka module ba? Online. Lahi online, lahi nga klase. Lahi nga klase. Wala dili katawa lang, wala katawa si ma'am. Gisapot si ma'am. Gisapot si ma'am, wasa sa mood. Mga punyeta mo si Jugchuk ug korne, kay init. Wa sa nalipang igang. Ayaw ko nga disturbo ha. Mga pila na ni kasimanan ni Dure, ma'am. Dapat maka-convince tag isa karon nga manay. May libre. Kani? Isa raman isa. Isa na, tistingan na isa. O, na isa, pas katong soft drink sa landayon. O, Ito sino? na lang ang katong 170. Kaya na bilin. Basta 500 na naman gid dayon to. Oo, mo lagi. Kani ako. Isa ako. Sige, para makatipid da. Sura diyan eh. Kay 500 kulang ra. 1 2 3. Ay, Sila chorizo. Sir, spicy 50. Ang best seller, ginawa. chorizo. Oh, dili Ay. Ang kanila mga di mo gi. Asa magagapanan ng mga naman diri gud? Okay, water ko. Oh, water ha. O, water mo, plus kani. O, kani dayon. Kani. Talaga. O, pansit mix. Sa may specialty na ni ma'am. Kare-kare. Ninindal cuisine. Cuisine or cuisine? My God, ay pagpakaula, koisin. Kuisin. Nanindal koisin. Sakto? Cuisine. Cuisine. Sonata. Yan, wala may nakapalit og baka kay wala na 95 na nabili. Kabay ka malugbaga kay nakabuhi. Ay, mga sweats naman din, mga sweats. Mga sweets, o dessert naman eh. Plus dito, pater. Kasaba, malagkit. Pila man na? 25 per slice. 25? 25 per slice. Oh. Yeah, one slice. Kubal pangalan no? Lamaw. Di pagbawal na naman ikaw tungkol sa kuwan. ASF. ASF. Lamaw. Dilawan ka na. Ah, nara! Oh! Dada shabu-shabu bread. Sa mani. Kasi mabaybas na. Boss, niundang na may hanaos. Wait na. Alright! So muna ni, pilde, palpak ang among 1.5 na budget. Uy, dapat to wala na. Nakatapal pa ko. Nakatapal pa si Kwan. Di lalim kay kasagara ang mga serve kay tag 100, 200. Oh. Mahal. Tapos matag kuan, I think mga 40% ingana. oh 40% nga na. Oh, pero nagyapon kayo mapalitan ni kung example yung budget na kasa 50 pa yun sa taas na kay whole meal. Oh, correct. Sa bagay, kadagan masata, uban pa na ako akong manager na patong kuan executive producer. Imyat, so okay ra ni siya. Di kailangan ho. Oh, napagidayo. Napagidayo. Grabe ano. So mga 2,000 ni kapin. Pila? 2,000. 2,000 kapin. 2,000. Kani kadaghan. Not bad for a birthday. Happy birthday. Dito Happy 40th guys, tungod kay I miss you all. So, ano na kasimple? It's kainan na. Yehey. Mukbang. Saan sa una na to? Una. Una. Chopstick tara ko para ignon. Oh. Iupiran pa kog rice nga murag. Kailangan pa na kog rice daw. Oh. Makita ko andan ni. Daghang kayo pagkaon. Una. Chicharon. Sarad. Rap. Crunchy. Kaon na po mo dagdag bang?
So, sa tanan nyo dili, unsay paborito ninyo? Ikaw? Wait, before nimo tubagon, let's pray. Pray sa rita, pray pa. Yes, Bless us, O Lord, in this day of the about to see from thy bounty through Christ, our Lord. Okay. Sa dili sa tanan yung gordo, unsay pinakapaborito ninyo? Dili sa Sa tanaw pa lang, sa tanaw pa lang. Sa tanan lang. Akong paborito is chicharon. Mo tong chicharon na pinakauna na. Chicharon yun, chicharon. Ako kanigid ba Maki. Ang mga... Sino siya? Shishi? Maki? Maki din eh? Okay. Wala. Ako kanig yung utan. Utan jud akong pinaka-favorite kay. We. Kanino sa... Natawag og lamaw, CDO, pero murag di lang kayo appealing ang pangalan, no? Yung kabalo nga, niya, lamin ni Sir Lamaw, siya di mo siya mo palit, murag lain mga lamaw na tugod. Pero Siguro asa pa nila Laymaw, para medyo ano ba? Laymaw, CDO, kaya siya Lamaw. Siyempre ang humba. Oy, pinakasikat. dili lamaw manggudto kay nauso kay na sa millennial karon nga lapping my ass out. Oh, lemaw. Lemaw. Lamaw, buot mo siya. Nagtuto ang tawag. Lapping, mana ba? Lapping may lamaw. Okay. Ibalik Sorry, lang sorry, ang sorry. bago lang nga trending. Di ka pipins ra mga gala. Share ta Brad, dito. Share tani, umat na nagparehatanan. Ilawan na to. O kaniyo, Ito, ano? Crabs ni no. Pwede na ako crabs. O kaniyo, sarap. Diyan nila nga kuan, inasal. Burger mo, King? Sorry, dengan kita burger oh. Pero mula dito ko sa bacon nagtanaw. Bacon mo yapon eh. Bacon Japon. Chorizo. Dami. Ako ang unang bite ani daw ha. Share kay punta ni. Big bite ha, big bite. Muro niyan ilang kuan, best seller. Sa aso na David. Backyard. Backyard barbecue. Dami. Okay? Dami kayo? Perfect. Kani unsa man niya? Kayo. Ordinarily sa si Lingling may camera. Cameraman ka dito. Bicol. Sino na ka? Somay. Dami. Lusig na sa ato dito, lusig na sa ato mga pagkain. Siplat kayo sa nag-regards to sa akong uyap. Nag-regards to kato-kato, nag-regards to sa akong uyap. Muna ang kilawin. Dami. Sarap. Yummy. Na, Ikaw ba, ganang ka kilawin ba? Kanding mo, di ba? kanding. Di ka na ng asawa. Pagbubog man na, kanding. mga, sa mga inom-inom man na. Sarap. Sarap. Fairness. Menon. Ha? Kani unsa man niya? Muning kanina lamaw. Lamaw. Kani. Pero yung gusto tilawan, ako na po yung ako'y tiguna sa ako'y first bite, fresh lumpia. Yung ba yung budget? Di ba napaburo naman ni sauce? Paano? Ay, muna, no? Muna, sauce, dili. Sa manok na. Sa manok na eh. Murag sa manok. Suting. Uy, lagi mong uta, no? Ang utan. Di ba Popi ka na magagutan? Oo, nakaon ko. Utan. Sarap. Ala na putol. Ato
Itong cup sabi, herb eh. Beef cup siya. Lebanese. Lebanese. Lebanese na ano. Beef cup. Kung nalay murag off nga sa amoy gamay no. Pwede kay kaanad ba? Oh, wait. Mumugin nilang ano. Ilang rice. Ang texture sa ilang rice herb. Like, Lay ang grano. Nga pa ang gibot ani ana tapos free delivery na tanan. Lagi Pero sa usa. Pero I think speaking of pandemic or sa atong mga crisis karon, I think gibuhat ni siya kay para matabangan tong mga kuan ba katong mga naapektuhan gyud. Mataga na pud sila exposure na pud. Correct. Di ba ang katoy isa kanang kuan natingala ta kay wala na sila. O at least karon na balik sila gamay. Continuous sila daily. Gamay. Bacon. Mas lami pa sa akong ex. Isa na extra. Ha? Katong pinakauna pa. Daghan man ka ex. Katong Lunmar pa. Oh, lamin ni sisig. Yun ang garb siguro. Yun na siya. ano nabusog na kayo ko da? So far sa inyong Di, favorite. di na pugkay ko gakuan ba gakaon gidum. Sarap. Wa matandog ang humba ba? Dili, ang umba sa Alimbioli, Dali man. nalahi siya. Itong usually may kato sa una kato itong pinatuyo-tuyo. Wala siya Na ano, karon kay para siya oily. Ano? Wala siya yung Di sa katong sa unang itong barang pinasabaw nga style. Pinasabaw nga tuyo bitaw. Na. wala siya yung kasukar. Di tamis. Dili man yun yan ang Dili na. ravioli. Nang sa mga Manila nga style ba? Wala ba ko sa ka presyo? Sample 100. Rice na og bisag asa nga sudan na. Wala libog ba? Depende sa to di kay lahi nga presyo, lahi nga presyo lahi. Dito rice. Say mo 100. Basta kay pusa ni nga presyo. Kana ana dito. Ana rin, pili lang kaunsa nga Sudan, pareha ra tanan og presyo. bayan. Oh. Wala libog ba? Wala na lagay sukli. Nakagi ko sa atong concert pa ko sa Wow.